Sa wala pa naabot ning mga katalagman, nakakita ba pud kita sa atong mga kaigsuonan nga nanginahanglan? Maayong adlaw, kini usab si Padre Eric ang nagdapit kaninyo nining palandong. Mga igsuon ko diha ni Kristo sa usa ka homilya sa atong kanhi sa atong Papa Francisco, iyang giingon nga to read the signs of the times is to see where God is calling us to change, to act, and to love. Ang Santo Papa nagpasidaan nga usahay abti kaayo ta mobasa sa timaan sa panahon. Kung muulan, kung muinit, kung mubagyo, apan malangan kita pagbasa sa mga timaan sa atong kasing-kasing. Kay dinha sa atong kasing-kasing ang Ginoo nagaingon. Panahon na para magbago. Panahon na para mamati sa akong tingog. Kini nga pulong sa tungkani sa Papa Francisco, nag-andam kanato sa mensahe sa atong pagbasa karon. Sa Ebanghelyo usab, nagpahinumdom kanato sa mga pulong ni Jesus nga nagingon. Kabaluman kamo muila sa timaan sa panahon, apan nganong dili man kamo muila sa timaan sa inyong panahon. Nagpasabot kini nga gusto ni Jesus nga magmata kita ug magtan-aw sa kahimtang sa atong spiritual nga kinabuhi. Dili lang ta magtan-aw sa mga timaan sa panahon, sa ulan, sa init, sa bagyo. Apan tan-aw usab nato kung unsa na kita kaandam sa atong spiritual nga kahimtang. Maubitaw katong mga nangaging mga katalagman, ilabi na katong linog, nakita gayud nato ang kahimtang sa atong mga kaigsuonan nga luoy gayud kaayo tungod sa maong paghitabo. Nakita nato ang ilang panginahanglan, mga bugas, tubig, puyanan ug uban pa. Magpasalamat kita ni ana kay nagtinabangay gayud kita. Bisan unsa kalayo nagsakripisyo kita sa paghatod og tabang ngadto kanila. Usahay pod makaingon kita sa wala pa naabot ning mga katalagman. Nakakita ba pud kita sa atong mga kaigsuonan nga nanginahanglan? Nga anaara diya duol sa atong puloy anan. Ang mga naghigda sa mga kalsada, wala intawi kapuy-an. Nakahatag ba kita og ilang mahigdaan? Ang mga igsuon natong manghayo in taon o bugas, nang huwa mo kwarta para ipabalon o ipapalit og requirements para sa eskwelahan. Nakatabang ka ba kita kanila? Ang mga masigiton binilanggo, nakaduaw ka ba nila? Sila usab nanginahanglan sa atong tabang. Dili unta kita muhunong sa pagtabang kanila, kay mao ka na ang panahon nga gitawag kita sa Ginoo.